Gikaguol sa usa ka inahan sa Davao Oriental dihang ang iyang gihaguan og tigom nga kwarta nga may balor na matud pa sa 35,000 pesos nahanaw tungod lang sa anay. Ani report ni Kent Abrigana. Sayang kayo akong kwarta. Igo na lang sa paghilak ang inahan nga si Cheryl, taga-Governor Generoso, Davao Oriental. Dihang iyang namatigdan nga ang iyang 35,000 pesos nga tigom nga kwarta, gianay na. Saysay niya, imbis nga i-deposit sa bangko, nagmugna na lang daw siya og alkansya nga karton kung asa niya gibutang ang kwarta. So nagtigom jud ko sir kanang last year nagyud to nya katong January ako na to siyang giihap nga ana siya nga kantidad so dili pa man ako need ang kwarta gibalik nako sa karton sa alkansya nako so gitabunan nako og mga sakong mga sinina ato na time. Domingo sa hapon, dihang giablihan niya ang iyang alkansya. Nakurat na lang siya sa iyang nakita. Pag abri na ko sa kabinet, abi na ko bitin akong nahikapan kay humok man. Oh, nya sige na po, pagbalik na po na kong hikap, man jud ang kuan akong nahikapan. So ako din giabrihan og dako akong kabinet sa akong sininaan nya gipanghabwa na ko akong mga sinina. Puro pa mga naa dito tanan ang mga anay ba nagtapok nga. Murag nagbalay bitaw sila dito kay puta man ang ako ang sinina. Pampalit daw kuno og laptop ug cellphone para sa iyang anak nga si Kenny, usa ka college student, ug si Maria nga may graduar sa senior high school adlong Miyerkules. Hinuon, nasabtan ra kini sa iyang mga anak. Wala mo tayo expect ato, so ano na lang, ang puro ko sa Ginoo eh. Gamot lang ka sa to para makabawi na sa to. Dapat tama ka ng routine. Sunod ay napay mo abot nga blessings sa tuang maglakupan. Sumala sa Bangko Sentral ng Pilipinas, mamahimo pa nga mapulihan ang mga nadaot nga kwarta kung anaa pa sa 60% ang nabiling portion sa moong kwarta nga wala na unsa. Dapat usab nga ang portion sa duha ka facsimile signatures makita pa. Ang window security thread dapat usab nga makita gawas lang kung nadaot tungod sa kalayo, insekto o guban pa nga wala tinuyuan nga pagkadaot. Gidawag usab sa Bangko Sentral nga imbes nga itago sa alkansya ang mga dagkong kwarta, i-deposit kini sa bangko. Kauban si Mel Cominares sa kamera. Ako si Kent Abrigana para sa One Mindanao.